balat nini mo papamita bahin kinini Marites sa amo. Nalipay na siya. Kasi Marites dili simpleng libakira na. May trabaho na siya. Manlaba. Naka-video na. Magluto sa kusina. Video na po siya. Si Marites karon nag-party. Kay celebrity na siya. Daghan pa siya o videos, comments. Kay sikat na siya. Alipay yung mga anak uyang bana. Kay may dagdag kita na. Sikat pa. Pasalamat ni Momita. Kay sa imuhang idea apil tanan, di ba?